Buntag sa tanan, no? So niya na sad inyong mananambal binisaya Tatay Dodong Boyser. Mag-awag ko ninyo nga inyo kung ubanan na pod karon nga mga liyatag magampo ta sa Dios sa matag buntag, labi na tong dunay mga sakit o balatian nga niduol nato dinhi. Manghinaot ko nga inyo kung ubanan karon sa ato ang mga pagampo, no? Nga diin atong ihalad sa Ginoo unsay ato ang sakit. Labi na karon ako mong gingatudloan kanunay katumuan ni dinhi. Nga unahon na to katong gitudlo ni Kristo unsaon pagampo og Dios Amahan, no? Sa munang amahan namo ang ato ang buhaton unya dayon atong ipangamuyo mga tagiya magpasalamat ta sa mga butang na atong naangkon bantag adlaw. So niya kampo ta labi na sa ako ang mga kadibusyon, no? Sa atong Senyor Santo Niño. So dungan ta sa ngalan sa Amahan sa Anak ko sa Diyos na Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, magdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot kinasayuta nga imong sa langit. Ang kalano namo sa adlaw, natag ka namo kadlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, nga nakapasaylo sa kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay noon luwas sa kami gikan sa mga dawtan. Ang itanong amahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi, dugang grasya, nga mga dawat, matagbuntag, ni anagapangamuyo, may nagpasalamat sa mga butang nga imong gitunon nga rin kanamo, o ang mga mahimong pahimuslan diha sa pagbuhat o matarong o kangayan. O Lord, nangamuyo sa bako nga unta, ang mga tao karon nga nakikuban sa atong mga pagampo, nidoon na to, nagpatambal, wala ko'y katapos, Lord, nga makatambal ko nila o makaayo ko nila kundi kung kini imong ikarantiya o imong hatagan o panalangin kung anong ginabuhat, mahinaw ko Ginoo na imo silang ayohon, nangamuyo ko nimo nga unta imo kong tabangan nimo sila mga tao na dunay mga sakit o balatian. Lord, ako ihalad ang akong kinabuhi na ibilin ug labi na gyud sa imong pagkatag anak ug ka ibalo aron kapanudlo ko sa mga tao sa pagbaton og kinabuhi nga diin magasubay diha sa imong kabubuton. Labi na gyud Lord sa mga tao nga nagig-uban kanunay sa atong prinsipyo buruganan nga ikaw lamang ang amo ang kadangpan sa kalisod man kapait ug sa pagpasalamat namo sa mga gasa grasya nga madawat matag adlaw. Lord, panalangin kami diin akong ditudlo sa mga tao na unta ang amo ang pagtuo pagsalig wa gyud pagkakutak diha sa imuha ug manghinaot usab kami Lord nga unta ing nabili na mong mga adlaw sa mong kinabuhi mahimo kining ikamaya diha kanimo ikahimaya kining tanan Ginoo mahimo lamang kining imong tugtang ug imong panalangin kining tanan ginawa ko sa mga tao kining kaduol nato ang mga patambal unta sa kayohon sa tagsa kapalatian kay ikaw lamang ang bugtong makahimong niini ug kami igo lamang mabuhat sigon sa imuhang ipabuhat namo diin may subay diha sa imuhang katuyuan kinitan ginawa mo dito sa limatan uban sa mga kaigsunan nga nagpatambal na ako dinhi na malit sa itong mga herbal ug nakat-on sa ato ang mga pagpanudlo kanina kinitan namin pasalimatan sa iyong bugtong anak inong Jesucristo diin siya ang debosyon karon sa iyong Santo Niño. Lord, thank you sa tanan ug daghang kayong salamat ug salamat sa kinabuhi panahon una-una ug lagyud sa among kalihukan ug mga gibuhat ug tanan Ginoo among giday ko dito salamatan sa ngalan Kristo balang salamat sa ninyo mga kaigsunan ako nga nakig-uban nato sa itong mga pag-ampo karon. Ang inyong mga pag-ampo manghinaot ko nga dunggon usab sa Ginoo sama sa ako ang ginabuhat nga diin sayod kong way kapakyasan ang tanan labi na kon magdiha ta sa katarong o kangayan. So may buntag, daghang salamat, good luck, God bless.